sa Dios ang mga ninong ug ninang nga magiyahan sila usaon nila pagdumana ang maong bata. Di ba? Lisod sa kitan biya ka nga ang ato ang inanak kabadlungon sabot sa katilingban ni dako na lang siya nga di gud madisiplina busa kay kini bata pa man giyahan gid nato ang bata. So muuyon ba mo mga maninong ug maninang na makigsaad mo sa Ginoo? Dili ngadto sa ginikanan, kung dili makigsaad mo sa Ginoo, kay kung mingon mo makigsaad mo sa iyang mga ginikanan, posibilidad nga di mo mahadlok nga musupak sa inyong mga saad. Pero kay musaad man ta sa Dios, so tinguhaon gyud nato nga buhaton usab nato. Muuyon ba mo ana? Di isa ko nung kamot sa mga maninong o maninang nga muuyon sila nga makigsaad sila ngadto sa Ginoo. Hala, nakaywan na. Sige, sige. Kung ingon ko ninyo na ko'y sulti ang inyong tubag, o pastor, uban sa tabang sa Ginoo. Akong gihangyo ang mga maninang nga mubarog. Mga maninang, akin lagi si maninong lagi. Naninang mabuti nga na siya. Sige, inyo bang ikasaad sa Dios nga si Mark Liam Tabago nga sa iyang pagpadulong pagdako, kay mudako mo guni siya, dili mo guni siya mugamay. Sa iyang pagpadulong dako, inyo bang ikasaad sa Dios nga inyo siyang tabangan diha sa paggiya sa maayong mga butang? Amen. So inyo bang ikasaad sa Dios nga si Mark Liam dili ninyo tudluan og pagpalit og ilimnon, sigarilyo o kanang mga butang nga dili maayo para sa bata? Opo, pastor, uban sa tabang sa Ginoo. Inyo bang ikasaad sa Dios nga si Liam tudluan ninyo siya diha sa pagpakigrelasyon sa Ginoo? Opo, pastor, uban sa tabang sa Ginoo. Salamat mga maninang. Okay, lingkod